So sa ka. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukim ti paminaw. Nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Troy. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay nining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. One Friend. On our side. RMN Drama presents Handumanan So sa ka-awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? May kaning usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang tumatatampo nagdasingan nga Troy. Recorded by X Thunder Gaming. Roy! Han! Hala, na si Papa. Ni Aramedong. Ah, Hak! Papa! Pastilan, gid mong amahan og anak, uy. Murag gid mo pila ka adlaw nga wa magkita. Lagi ka naman unta nang nangumpra imong amahan, Troy. Ay, isang di lang good. Mas mayo na yung anak siya kay di ka ko ana. Kung magkauyab na ng bata, di na tayo magagakos-gakos na kay ang uyab na mo, gakos ana. Ba? Pa, Ina, dali ko'y duhaan para nimo. Ako ipalit. Dali. Haya-haya ni mo Dagkan mo kay kagduaan. oh, balitan mo ko pirmi ni Papa. Hala, bago ni. Oh, duwae oh. Ay, pasing nasukoy mo, Papa. Dili oy, akong Papa mong ganimang nagtudlo na ako nga mo share ko sa akong mga toys. Thank you, Troy. Pa, asa ka? Nangipos lagi kasi mo mga sinina. Troy, anak. Larga na sad ko, ha? Ha? Nga naman? Kay nasay na pud ko og layo nga brand sa kompanya nga akong gitrabahoan dong. Uy, Ikaw ay pagulgoon, ha? Sige lang, ikabala ka. Kay magduwa tag maayo inig pauli na ko. Nya, palitan tika og daghan kayo nga duwaan. okay pa. Kano sa amang ka mauli? Ako nimot ang Gex, ang adlaw nga mauli si Papa para makahibaw ko kung napit na siya mauli. Yay! Wako'y klase ron. Magduwa ko sa akong mga toys. Meron man nun si Mama. Nga nung nagilak mong kama. Dong. Wa na si Papa ni mo. Ha? O, unsaywa na. Naipino sila sa gawas sa ilang kompanya. Og timing nga ni gawas siya kay mo pauli na unta. Napusilan siya. Unsa? Pa, yung ka magduwa tayo ni kulini mo. Imo man lagi kong gibiyaan. Nak. Sa tubig, oh. Dili ko. Nak. Di ko magpalayo ni Papa. Kinahanglan kang mo pahuway, nak. Tibuok adlaw na lang kang nagsikig atubang si mong papa. Di lagi ko. Di ko magpalayo ni Papa.
Troy. Dong, kamo lang una din ni Lola ni mo ha. Mula kaos ako. Asa man ka ma? Manglaag mi sa akong mga amika. Pag-party mi. Ha? Pagkupagan na lubong si Papa, magparty na ka? Recorded by X Thunder Gaming. Ayaw pagbuot, Troy, ha? Unsa may gusto nimo? Magmukmok ko din sa bay tungod kay namatay si papa nimo? Mabuang ko ana, Troy. Ma, Apo, wa ka pa may mukaon, dog. kunahan. Na masakit yung kaada, dog. Ako lihap lila. Troy? Kinsa ka? Sod ko nga amigo ni Papa nimo. O may dako para nimo. Tira, Mga duaan? gipalit na si mong Papa sa wapa siya mawa. Thank you. Pwede ko nimuubanan magduaan ni. Sige. Sige na, Troy. Katog na. Kuya Lindon, Mm. pwede magsiki kag ani para na ako'y kaduwa pirmi. Aha. Ay, apo, dili pwede, uy. Naitrabahos ko yung lindo ni mo. Okay ra. Okay ra, nang. May problema. Ay, sigurado ka. Ay, kabasig pala umon na ni mo ang bata. Karon na baya ako nakakita ni niyang dihayag og balik ang iyang naong. Sukad ganawa ang iyang amahan. Dili ko gusto nga masakitan og balik ang akong apo. Best friend ako ang iyang amahan. Maong di ko musugot nga masakitan og balik si Dodong Troy. Thank you, Kuya Lindon. Troy, kadlaw naman. Dugay pa maulis mama nimo. Wako kibaw, Kuya Troy. Mauli na ka, Kuya. Si Lola di ra pa makaari. Unya ako muli. Kung may kauban na ka dre. Si mama na siguro ron nimo. Troy. Hubog ka, ma. Inom lang ako gamay. Uy! Amang ko din is Linton. Susibaw, pagwa lang ko magdalig uli na. Makaparty pa ako kung maayo. Sige, arin ako ha. Troy, balik raw niya ko, Ayaw pagsaba ni mama nimo nga. Sige tag-ad to sa lubngan ni papa nimo, ha? Sige lagi kaglaag, ma. Ayaw, buot ha. Mauni akong gipangandoy sa akong kinabuhi, Troy. Naka na makalingaw-lingaw ko. Pero sukad lang nga niabot ka, wa na ayo akong kinabuhi. Ma, Mapit lang akong ipapatay si papa ni mo para makuha na ko yung insurance. Huwag makaparty ko kano sa ko gusto. unsa? Balik-balik ang isulti ni Mama nga siya may napapatay ni Papa.
Madlok na ko ni mama. Natog na gito siya ron kay hubog man to. Mupaawa ko din magpalayo ko ni mama. Pero asa man sad ko pa dong. Pa, maorigin ni akong natultulan. Imong luganan. Di man ko mahadlok din sa minteryo kay bao man ko nga di ko nimo pasagdan. Arilan sa ko matupa. Bantay ko pa. Troy, Dong. Oh, Ah, Kuya Lindon. Kuya, oh, nganong niya ka din Zaman, gabi ba ka din oo. Ha? Ano man? O sa may problema? Huwag ka kabangitaan ni mama ni mo? Di na tumangitan ako, kuya, oy. Mas malipay man siguro to nga nilayas ko. Unsa? Nga naman. Troy, unsa may nahitabot mo, ha? Sultihi ko. Ug mauto sa akong kadlok, nilayas na lang ko. Dong, Ano lang ko nimo, Kuya B. Kay ba man ko nga mas luwas ko kung naa ka. ay kabala ka, Troy. Bisag di pa ka musulti. Ako'y bahala ni mo. Dili ti ka pasagdan. Salamat, Kuya Lindon. I always thought you were the best. Dako gyud kayo nga akong pagpasalamat nga gisagop ko ni Kuya Lindon. Kay uwa magyud ko pangitaas kong mama. Ug karon isip bawas na ko niya. Tiguang naman siya. Ako na sad mo'y nagatiman niya. Dinil lang kutob ug daghan kayong salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power, Armin. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga hikalan kaagi ni Troy nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga regulahan. One friend. Someone who understands and believes without. Ang mga kaagi gibuhatan no doa sa radyo ni Carol Marihikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ini tulumanon. Handumanan sa Sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.